atong pamalandungan karon mao kining gitawag og kalisdanan. Kalisdanan. O ang uluhan sa atong pagpamalandong o ang sermon title mao ang kalisdanan paingon sa langit. Ang atong teksto sa gibasa na makaplagan sa Mateo kapitulo 7 versikulo 13 kadto sa 14. Ang atong katuyuan mao ang paglunhaw sa atong kaisipan o pagpalapad sa atong kaambuhan nga ang dalan paingon sa langit dili basta sayon o nanginahanglan sa atong seryoso nga pagtagad sa padayon nga pagpakigdugtong sa Dios aron nga niining aton gyud nga madangat ang atong gitinguha nga langitnong puloy-anan. Nasayon ta nga ang atong putay sa kinabuhi dining kalibutan dili taas o nga wa gani kita masayon kung kanus matapos ang atong kinabuhi. Dili lang gani nato usahay o dili man kanunay damhon nga mudangat na ang atong pagbiya nining kalibutan. Mayroon ta nga mubiya kita nga maghulagway sa kinabuhi ni Lazarus. Din si Lazarus sa iyang kamatayon gikuha sa mga anghel ug sinapnay nga gidala sa mga anghel ngadto sa paraiso, ngadto sa sabakan ni Abraham. Pagkanindot unta. So, nilhin niya itong pagmalandong sa Matthew 7, versikulo 13, gihisgutan sa atong Ginoong Kristo ang duha ka dalan. Una niini mo ang dalan paingon sa kalaglagan, nga kung sabton ang dalan paingon sa inferno. Nga gihulagway ingon nga dili gani dili lisod sayon. Ug ang ikaduha mao ang dalan paingon sa kinabuhi nga kung sabton ang dalan paingon sa langit. Kining duha ka dalan giansoy sa atong Ginoo ingon nga managlahi og kahimtang ug gani ang kontra ang ilang kahimtang sa usa o usa. Kaya ang dalan paingon sa inferno gihulagway ingon nga lapad, samtang ang dalan paingon sa langit apiki o hagipon. Ug kung ipanaging ta kini diha sa kahimtang sa kadalanan karon, ang dalan paingon sa inferno daw konkrito o asfaltado, walay lubak-lubak o gani luag kayo murag super highway nga tagtagunom ang lane. Dito ko sa Cagayan nakakita og highway nga 6 lane. Grabe kalapad. Tulo ka unong kasakyanan mahimong maghinagbo tungod kay 6 lanes ang maong sakyanan. Unya nindot kayo nga dalan tungod kay nindot po nga pagka-konkreto, dili mura og sinampang ko nga pagka-konkreto, maayo nga pagka-konkreto. O hinumdum ko sa post ni maitim wala siya, maestra din siya nga kanta sa dalaga pa nakabana o maitim nga dito sila karong bag-o sa Kuala Lumpur. Matod pa niya nindot gyud kuno ang kalsada sa Kuala Lumpur, lahi sa kalsada sa Cebu o Manila, nga bisa Kuala Lumpur sa Pilipinas kaysa Kuala Lumpur wa may buaya
walay DPWH. Dili sa Pilipinas, daghan mang buhaya, nga naa pag DPWH. Dili man yung pagpanamay, apan mauman kini ang actual nga talanawon sa atong katilipan karon. Ang buot ko nga ipasabot ni mao nga ang dalan paingon sa inferno hapsay yun kaayo. Hinungdan nga daghan ang nagalakaw subay niini. Sumalat sa asoy sa atong Ginoong Jesucristo mismo sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 13 ngadto sa 14. Apan ang dalan paingon sa langit gihulat ko ay ingon nga sigpit hagipot ang mga gisino. Di makita mo suot ang mga bugang-bugang kay namalagi po'y dapaw. O arita mangita sa hawan. Ingon niya na ang pagbulagway sa dalan paingon sa impyerno nga daw hapsay. Mangita kita damuhon o lakuman ta nga maagian tagyod ang kalisdanan. Sa mga tao nga gusto musulod sa langit, duna sila ipanghuna-huna, dinhi namugna ang nagkadaiya nga mga pagtulunan. Usa ni mao nga kung may Dios ka, dili gyud ka maglisod sa imong panaw nining kalibutan na paingon sa langit. Kay ang imong panginahanglan matagbo ingon nga ang Dios may saad niini. Gamiton dayon ang teksto sa Genesis Kapitulo 22 versikulo 14 nga ang Dios magasangkap. God will provide. Ang Dios magatagbo o magasangkap sa atong gikinahanglan. O kaya ang Dios magatagbo man o kabaskog sa lawas o kadato nga ebanghelyo. Ilang ebanghelyo ang kabaskog sa lawas o kadato. Health and wealth or prosperity gospel. Apan ang pamutala mao kung wala na ba'y nagmasakiton sa ilang pundo. Sila'y membro nga nagmasakiton pa, ngano nga naa sila'y membro nga pobre pa, ang rason ni mao nga sa ilang kahintang luya pagyud sila sa pagtuo. Dili pagyud sila baskog sa pagtuo. Muna nga pa sila mga baskog, wala pa sila mga dato tungod sa kahuyan o tungod sa kakulang sa pagtuo. Pagsunod pangutana, nganong nakulangan man sila sa pagtuo, nga unta, nag-speaking in tongues naman ng ilang mga masakiton o ilang mga pobre. O niya pobre sa gihapon. Naangani mag-interpreter na nila sa panahon nga na ay mag-speaking in tongues. Unya ang interpreter nagmasakiton o pobre paghihapon. Ha? Nakulangan ba ng mga tawhana sa pagtuo nga kamao naman mo siyara? O niya na po'y muhubad sa siyara ingon nga padayon sa pagtuo. Naa sila speaker in tongues, naa sila interpreter in tongues, pero ang ilang mga speaker, kung masabtan man ato, ang atong masabtan mao nga mini ang ilang relihiyon. Mini ang ilang ebanghelyo, gani sayod yun ang ilang ebanghelyo. Ako igagaw dugay na nag-speaking in tongues, pero naglisod gani sa pagkaon sa matag adlaw o nagmasakiton pa.
kay nagkapasmo-pasmo. Na pagani kuno nila'y maghimo og mga milagro na anay naghingilin kanila og daotang espiritu sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Apan ngano nga ang ilang ministry o pagpangalagad wala man ipahilunga diha sa ospital nga naay daghan nga masakiton ka nga nagkasakit. Dili gyud siya mo gamit og tambal, dili siya magpadoktor. Iyang igsuon, dili gyud magpadoktor, dili mo gamit og tambal. Unya, ang iyang igsuon patay yun. Unya siya, nasakit na po sa akong anak. Pero dili ni siya mutuo og tambal kaniadto. Pero sa diyang nagkasakit na, giingnan siya sa ako pagod nga, pre, delikado biyan yung sakita, pre, kay akong tatay, maunay sakita, wala na abtig si mana, patay. Nagpatambal. O niya karon magpa-confine na yun o hospital. Ang pagkain. Kung magbatod ta sa ilang relihiyon, health and wealth magkaha, ngano, mga ontumanta nga na may health. Nya ngano, manarbaho pa man sila nga na may wealth. So, ang ilang pagtabod, pagtanaw, pagtagad, pagpanabot sa Biblia, sayong yung daan. Tuis na. Mo man gani nga dinhi sa atong punto kinahanglan nakasukad ang atong pagtuo sa tunhay nga pagtulunan, tunhay nga doktrina aron dili kita sa eternal security sa punto nga bisan kuno kun magpakasala pa sila malangit sa gihapon kay lagi eternal security man. Di mo malimot niini sa pangutana ni Dani. Ito igsoon ni Ulan. Pangutana ni eternal security. Ang gisumpakan ko lang mao ang pagkinabuhi sa sala kay nagsalig nga naay eternal security. Kanato nga mga Kristiyanos do natay eternal security. Apan kini nga eternal security dili lisensya nga mga pagtulungan. Una, dili ikatingala nga lisod ang pagsunod sa langit. Dili ta angay mahibo, dili ta angay maglibo, dili ta angay maglisod-lisod sa atong pinulungan nga gigamit sa pagtugon sa Biblia. Ang pulong masigpit o hagipon o apiki nga puntahan gitawag og estenos nga gihubad sa English og straight or narrow. Na nga ni tao musulti nimo nga usab. Labi na in English what a narrow-minded man. Or ingnon ka, are you narrow-minded? Nya ang atong pagtuo sinaro kadtong taga dito sa Kabangkalan. Sinaro nga taga Kabangkalan silingan apiki og panabot. Apiki og panabot. Taliwala sa kahimtang sa panginahanglan maghimo na hinuon og dugang nga suliran. Wala man ko'y tuyo pagpangigo apan atong makutlo ang panigingnan. Ang kinabuhi batok sa atong panginahanglan tungod kay narrow-minded kita. Apiki kita o panguna-una, apiki kita o utok, apiki ang atong panabot. Ang pulong thing sa in English dili ni nagpasabot og niwa nga puntahan o nipis nga puntahan, kundi puntahan nga gamay lang og giwang. Gamay lang og giwang ang agianan.
problema sa kinabuhi sa tao. Nga kung si Dr. Spyro Zodhiates ang pasultihon, makapanghupaw kini nga kahimtang. Makapanghupaw kini nga puntahan. O kung si W. Vines ang pasultihon, makapaagulo ang puntahan na naghatag o agianan paingon sa langit. Dili lang ang ganghaan ang makapahupaw o makapaagulo, kundi bisan ang dalan o karsada paingon sa langit. Sa Griego, gitawag kining dalan o klibo nga sa Strong's Dictionary, gihatagan kini sa kahulugan nga crowded, nga konsepton siot sama sa kasagbutan o kalibunan. Dalan nga nalibo na tungod kay wala kaayoy nangani. Ang dalan nga dili malibot, may dugdug ko niya to, batanon pa ko, tukad ko sa panas, hawan man ang among agian, bakilid man, batuon man, iyutaon man, pero walay sagbot. Klaro ang mga agianan sa tiil, walay sagbot, walay makasabot sa bukton. Pero balik na ko sa panas yan tong baguhay lang. Patog ka nagdapaw yung bukton kay tindaghana nagkugol, mga aoy, mga lagnog, mga siot na. Kunya, ngit-ngit na po ang panas tungod sa kasagbutan. So, ingon niya na ang kahintang sa dalan paingon sa langit. Daw libon o sagbuton ang dalan o dugang niya na maupa ang mga babag nga makasabot o lubak-lubak nga makapandol. Ang Theological Dictionary, Vines Dictionary o Word Study Dictionary naghulagway nini ingon nga to press na konsabton pag-ipit. Dili lang ipit, dili lang ta maipit sa puntahan, maipit patas kasagbutan kung maglakaw kita padulong sa langit. Nga kung dalhon sa lapad nga pagpanabot, makahasol, distressful ang dalan nga dinhi nining kalibutana, ana ay magdumot kanato sama nga siya didugtan. Apan kung sa gabay alalay o kabirkads nato ang kalibutan, nga kung sabton makigsama kita sa mga dautan nining kalibutan, wala yoy magdumot lato. Mao kini ang asoy sa Juan Kapitulo 15 bersikulo 18 na ang nagdumot kanako tungod kay nagpanaw ko paingon sa langit. Ganiyan to, daghan ko mga amigo, daghan ko mga barkada, maulit gani ko gikan sa Cebu kaniadto, mapuno ang balay sa mga bisita tungod kay magpakilaw, magpaino man ko. So karon silang gitamay, ako silang gisaway, ako silang giigo sa akong mga wali. Wa ko magigo, nagwali ko sa pulong sa Dios o giwali nako ang lunsay nga kamatuoran, ang pagpaingon sa impyerno. So, walay magdumot na to kung magkinabuhi ta sa kinabuhing dautan. Dugang pasidaan sa Ginoo mao nga dinhi nining kagpasabot nga gikinahanglan nato ang kalig-on. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 bersikulo 12. Gihulaway pinibiha sa kinabuhi sa mga martir o kadtong mga hilig sa kwarta. Gani, bisan mga pastor karon hilig na magkwarta.
Salamat sa Ginoo nga doon naman ko'y pobre nga silingan tungod kay tan-aw niya laki na siya og kahimtang sa uban kay lagi kwartahan na. Dilig naman agad manginsulto pa. Manginsulto pa. Ultimo ganing igsuon, insultohon pa kung muduol kay mupasilong sa iyang landong. So na ang pagkabugal-bugalon gani, na ang pagkamasultilon sa ginikanan. Kung sugoon, magpasangil dayon nga naa sila ibato ning pamakak, mo na nga warning lang yun. Bantayan taning pamakak tungod kay kung ang pinadayag Kapitulo 21, versikulo 8 ang pasultihon, dili po dawat ang langit sa mga bakakon. Naa ang batasan sa pagkamapatuyanon. Muna gingon, gidili, lami, kanilag, lami ang ginili. O gani, gusto sila magpatuyan ni ini. Nainundon ko nga doon ay nanigarilyo, manigarilyo kay kaniadto nga nagpaso siya nga lingkundang siya sa pagsigarilyo. Kay giubo-ubo na ito. Naa ang mga kalisdanan. Naa ang kalisdanan o mga kasakitan. Arita sa kamatay kini dili sa bala, kundi kamatay kini tungod sa balatian. O nakasinati na tao global pestilence. Ano mismo maoy nagpauso sa pag-ugmad sa kagutom. Nga naman, ang mga agricultural land sama sa humayan gihimo na karon nga subdivision. Dili man unta ni ma-convert ang humayan dagan sa barko nga steamboat pa kaniadto. Steamboat gani meaning sugnod pa, dili gasolina ang igamit, sugnod. Si tatay mooy manunuray o matod pa ni tatay ang dili pareha niya o kakayahan yung siya nga dili sisimo ang makinista karon kay hinay man pero mag-tsug paingon na nga to sa si Kaluyuluyong bahin sa Manila. Humayan kuno na matod pa ni tatay kaniadto. Pero nang laman, dili lang tungod kay ipadagat kini sa Ginoo, kundi tungod kay ning ayuda po ang tao sa paghatod o kagutom. Kung munasol pag-abot ang sunod 10 pesos usa ka kilo naman ng 10 pesos kanito nya niabot og 30 nya labing taas kaniadto sa hagit sa kinabuhi matawag usab og kahigayunan sa pagbuhat sa bawat kining mga kalisdangan o kasakitan nga maaguman sa tao mahimo nga kahigayunan sa pagbuhat o gawatan. 19 ngadto sa 21, unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 9 ngadto sa 10, Roma, Kapitulo 1, versikulo 18 ngadto sa 32. So ito na mga niining mga buhat sa balik-balik na building requirements, building permit, pertindaghana. Nag-apply ko niyan ito pang Disyembre hangtod karon. December, January, February, March, April, May na lang. Mutunga na stungig, wag pa ko kakita sa approval. Naay atong mga ubang official na klaro kaayo ang pagpanikas nga nung dili man mao'y gi-impeach. Oo, popular ang mga balita nga mga yabag ng atong mga top-ranking official pero naabay nakasuhan nila.
Tataw ang flood control ako, lagi kumudawan. So, bisa lang online, pura na. Balik sa kantiyohos nga, multipurpose ko, no? Presopobia, eyeglasses, nga di na ko nung kinala magsulob ka, graduhan kay nigsulob ni mo, tanaw ni mo litra, tanaw ni mo gatos layo, parihara o wa day kalainan kay presopobia ko, no? Ya, kita tao na nagsali ganing atong mga Facebook, tanaw anang ilang mga produkto, mailan sayod na tani ini nga maka dani ni sa tao. Kini lang pagsimba o Dios-Dios, daghan ang nadani. Mas daghan ang nagsimba o Dios-Dios kaysa mga mananapaw, kaysa mga palagubo, kaysa mga mangingilan. Di ba? Oo. Mao na ang buhat sa unod. Siya, si lulo ka nga natiguan na kiat naman o mata o lingit mayo naigwapa na isiksik katuo gwapa o siksik katuo gwapa o siksik katuo gwapa siksik matos masen sudlon ta ang puntahan paingon sa langit, laktan ta ang dalan paingon sa langit. Iya kining tambag, iya kining mando sa mga tao nga nagbaton og pagtuo kaniya. Lang hagit sa atong panaw, kung dili pa kini ang pinakabilinhon, kung dili pa kini ang pinakamaayo alang kanato. Og kanindot nining maong tambag kay sa iyang pagtambag may pasalig usab siya nga siya mag-ayuda kanato sa atong panahon. Ayudahan kita. Gani saan niya nga dili niya biyaan ang mga iya. Dili niya biyaan ang iyang mga magtotoo. Juan 14 versikulo 18. Naghinumdum din ako sa illustration o nakigsabot kaniya nga siya mulakaw kauban sa Ginoo. O usa kuno kahigayon nagkuyog sila sa paglakaw diha sa paypayon. Unya malipayon siya nga nagtan-aw nga dunay upat ka tunog nga iyang makita sa dalan. Apan ning abot ang panahon nga usalisdanan nga dili niya kaya busa gisapnay na siya sa Ginoo sa pagkaagi nga wala na siya maglakaw sa baybayon o ang iyang tunog dili na makita kay ang tunog na sa Dios nga nagisapnay kaniya ang makita. Yakap na ay yakap ayudahan ta. Dili kini layo nga kahimtang sa atong panaw nini kalibutan ingon nga magtotoo. Nagtuo ta nga sa panahon sa atong kalisdanan gibiyaan na ta sa bersikulo 8 ngadto sa 10. Kung itandik ta kaha ang atong kasakitan sa kasakitan ni Apostol Pablo nga giasoy sa ikaduhang Korinto kapitulo 23 ngadto sa 29, maka labaw ba kaha ang atong kasakitan nga nagiyan kaysa kasakitan nga nagiyan ni Apostol Pablo? Ato ko nang hisgutan ang pipila ka mga kasakitan ni Apostol Pablo. Kadaghan na bilanggo. Kita, kapila na ta na bilanggo. Kadaghan gibunalan. Ini atong gamay pa ko kanunay ko mabunalan. Pero bunal to nga pagmahal. Kining bunal yun nga giisip ka nga kaawan. Into 39 mato sa 39 ka latiko moabot og 195 kalapdos. Naakas na kong laod lulunod ako diha sa may titip. So
So, kung atong itandi ang iyang mga kasakitan sa ato, wala ratas kumaingking. Pablo, sensitibo to nga tao. Mag-uulto siya kung doon na siya mahibalan sa iyang mga gitunan, sa iyang giwalihan nga pagpakasala. Mahulog gani sa sala, mag-uul. Ha? Subala na ay mga membro sa simbahan nga akong gikauban nga medyo mag-uol ko magtanaw ilabi na sa simbahan nga kanhi akong gialagaran nga medyo ning yabag-yabag na ditay ang mga doktrina taliwala sa akong pagmanso kanila kaniadto. Unya doon ako iligid magpatuo, nagpabilin nga siyaw. Masagmuyok ko ni apan ako na lang gihupay-hupay ang akong kaugalingon nga dili tanang suliran sa simbahan akong masulbat. Dili tanang mga membro akong magiyahan ngadto sa sibsibanan nga malunhaw. Doon na mo yabag. Matthew Kapitulo 7 o mabasa ka na nato somewhere in verse 22. So, mag-uol man ta, pero sige na lamang. Sa kinatimukan, dili kita makalabaw sa kasakitan ni Apostol Pablo, bisan pa ni Apostol Pedro, o sa mga apostoles nga nangalagad kang Kristo. Apan atong nasayran sumalat sa kasulatan nga wala sila biyahe sa Dios sa ilang kalisdanan. Gidangat manila ang kamatayon, apan duna sila ay kasiguruan nga langit ang ilang sambutan. So, ang sa itong Panginoon nga bisan kita kung kita lamang magpabilin sa pagtuo, dili kita biyaan sa Diyos. Sa ikaduhang Korinto Kapitulo 1 versikulo 8-10 gihulagway kini nga dili kita biyaan. Nainumdum pa mo sa sulti ni Apostol Pablo nga alam kaniya ang pagpuyok nining kalibutan na mao si Kristo o ang pagbiya o pagkamatay, pagbiya nining kalibutan na mao'y pagdaon. Filipos 1:20. Dili kini malitok ni Apostol Pablo kung wala pa ang timpos na pasalin nga bisan sa kamatayon ang Ginoo magauban kaniya nga dili siya talikdan o biyaan man. Usa sa nawili ta sa itong mga anak, di pa ta gusto mamatay. Kay mawili ta sa itong mga anak. Question! Responsable ka ba sa imong anak diyan di kawilihan? O kahapon sa mga Ginoo o kalisod ang ilang kinabuhi. Ato galing gasuhan magpa-eskwela ang atong mga anak. Ang ginikanan naggasto sa ilang mga anak pagpa-eskwela pero nagiyabag sa ilang pag-eskwela. Kung ang mga anak masakit, ang ginikanan ba ang makatambal? Kung ang anak magyanang sa sala, ang ginikanan ba makaluwas? Kung mudangat ang katalagman, ang ginikanan ba ang musagang? Kung mudangat ang kagutom, ang ginikanan ba mo pagkaon? Kung ang ginikanan mismo ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos o mga kapulian, kay kung buyang ako, liponon, hinoon ako ni Kristo. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, ang paglahutay maghimo kanato kataymutan sa Dios o ang iyang kahimuot maghatag kanato o paglaon. Mao kini ang pamahayag ni Apostol Pablo.
O dili gyud kita pakyaso nining maong paglaom. Kay gibukbuk man sa Dios ang iyang gugma sulod sa ngano tungod kay nasayod sa iyong Basilio unsaon pagguba ang mga minik nga mga pagtulunan nga gidibate kay nga gidibate kaniya sa iyang kaatbang sa debate sa rebellion. Ingon ko sab niya na ang kahimtang ni Apostol Pablo, bisan pa ang kahimtang ni Apostol Pablo. Ilang giisip ang kalipay nga ang dalan paingon sa langit apan dili mapildi. Dili kita mapildi sa kalisdanan. Ngano? Tungod kay sa atong panaw may panabang kita. Sa mga kalisdanan nga atong masugatan, may pasalig ang Dios nga dili kita mapildi. Kay dili ang Dios mubuot nga ang kalisdanan nga atong masugatan mulabaw pa kaysa atong kakayahan. O masaligan ta kini. Mao kini ang giasoy sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13. No temptation, walay mga pagsulay nga makabuntog sa mga magtotoo. Kana kung magpabilin lang kita sa pagtuo. Kana kung sama sa mga apostoles, nagasalig kita sa pulong sa Dios, nagasalig kita sa mga saad sa Dios. Dili kita mapildi. Tungod kay ang Dios dili mubuot nga pildihon kita sa mga pagsulay. Kung dili po mubuot ang Dios nga sulayan kita sa atong makaya. Sulayan kita labaw kay sa atong makaya. Kung ugaling man dili nato makaya, pasalig sa Ginoo nga dili kita niya pasagdan. Unang Korinto. Mao kini ang atong mga panampagon nga giasoy sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 17. Itandi sa Episo kapitulo 6 bersikulo 18. O gunot nini mao ang pagsangkap sa atong mga kalag sa hinagiban sa Dios nga mao ang iyang pulong. Gawas nga magmainampuon kita, magmakugihon kita sa pagbasa sa pulong sa Dios o pagpamalandong ini kay mao kini ang atong hinagiban nga ipangiskilima batok sa dautan, batok sa tentasyon, batok sa pagsulay, batok sa kalisdanan, batok sa kasakitan. Ang pulong sa Dios mao ang atong armas, mao ang atong tamin, mao ang atong panalipod, mao ang atong instrumento alang sa kadaugan sa pagtuo. Gikinahanglan ta makanunayon nga pagtamod sa pulong sa Dios aron walay sala nga makagapos kanato sa atong panaw paingon sa dag-anan nga mao ang langit. Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 1. Alang ini nga katuyuan ito kung tiunay kita nga may Kristo sa atong kinabuhi. Kay diha kung pinaagi kang Kristo, makahimo man kita pagbuhat sa tanang mga butang. Matod pa sa in English, I can do all things through Christ. Pilipos kapitulo 1 bersikulo 13. Kung iniingnon ko, hinaot nga ang Diyos magpanalangin siyang puno nga atong